Tara. Ang taon. Kina rin. Tara. Uy. Tara ba? Nanabo. Taba. Apa sih po dun? Hinuktok eh. Tugta. Tro. Kasi ipapalit mo kuan. Inanaon dahil na. Ha? Marap! Alas ka tayo kita palit. Tumuro. Kunan ka na eh? Sobra isos mimi ka na na eh. Ay, sorry. Mali na mami na. Mimi, katunap. Ang manang to. Katunay kang mimi. Manis, mami ma? Lag. Lain na pong kat-katrabay guling mimi dyan. Ayaw mo. May kinanay, tigkat-kat. Ato na po mga dyan. Adjust. Ha? Kagag lang sa gaitong laman. Saan ba dyan? Yung gipalit kay Konye, gilangkan na ito. Wala na dari na. Tayo na ba sa nadjumsan? Naggiprahan mo Sa na. ganay, magpailanat na basta na ako kay ayo rin na. Ani samot ni kailanat day gahapon. Gaprank-prank kuno rin ang duha nga nagsumbagay dar araw sa dunsan. Ma! Oh! Ambot, asa to ma? Natog. Kawa ko na. Natog, uy gikapoy to uy. Kusog ka siya mamukaw. Siya dilimot to. Pagkakita kita mo ulit. T-shirt ko nun yung pares. Ito ay t-shirt ni Braso. Kabangunot ng pares. Kaya talagsan siya muli. Buwan na to guys. Buro na to. Ay, burong pagumot ko na eh. Ito ko. Gusto na nga sa akong gamit mo. Ako receive pang harbor na. Dara na. Dara na. Hinay sa danang tigbuak oy. Apa oh, mapaganina oh. Hindi na nagilabay diyan, nagilabay na. Ngano gadala-dala ra mga kutsara. Utama mo daw. Yan, giprank mo kuno siya. Dan, puta dan apa nang dagang sila. Kuman maginaw mo eh. Tabang nga konti ka may tao mo boss. Naharap mga Away ka na sila, mura na sila suon. Nagbagay ko na sila pa. Ako'y makabaw. Si Araw Johnson. Nakuha na ila din. Hi, Janine! Ako'y makabaw. sabaw daw. Saan buta rin dito? Kamay pa rin sabaw. Ikaw na sa tig-video dong, ako na sa magkuskus dong. Ay ko na. Ay, labi kay na bak. Ikaw o, tig-video. Nag-video ka na. Laya na. Dito ato na. Pingo. Bird, dyan sa bird. Okay, what's up? Gagumay na lang kay kanon nga. Pino na ko. Nakauna ko rin ko lang. Dito lang kay bugaw kayo. Dito lang po ba? Bugaw ang Laya na. kanang kuan. Laya. Dito lang. Bakta.
ng bungot ko, dinikuan ba abang ko anang ko. Ay, ito na kanina doon sa rin. Inamaw. Puti gapon ba? Oh. Gahin na dyan. Dan. Medyo yung video. Uyog na. Yung video. Basta ko. Bahala ka. Katong t-shirt, basta ko ba? Nato sa soro dra. Ye. Dan. Muna to ko. Mga kuan ako eh. Bata. Di pa yun kuan, dili pa yun. Kasi ako sa sana eh. Sawang ako sa sana, pero pagul no. Pares! Ah. Tara ba dia, pagdala so. Uy, sa man eh. Okay, ay, punta to na ibog na ayos na daan ba? Dan. Ay, ay. To Shinji balik ka Arnold. Iwan na ba? Saman. Kuha ni nang Dad. kumano eh. Shen! Nagpalit na guys, wala! Nabuang, hindi natin magkarapitig guys! Nabuang pa dito ka po. Ulo mo kayo itong pag-iipon niya. Ay, nasirya ni Mara. Bisa si live. O, balik. Siya rin video he. Nicole Wood. Balik dito. Baka yung kwan, mama. Masay ba siya? Love, tinaprank ang pulte. Uy. Gord. Okay mo na mataglain. Ha? Adi mo ba pahibaw? Kuya, kay tingkos ko si Kaon. Kay. Dugay ako daan ito. TikTok kay ba? Yan duha bito na ba? Tara deh ay. Iyay. Adi tiyan ba? Abs ba? Hindi ako gamay ko para magpapalit ng Ate Tilay for 3 days. Inje. Dugay kay tingkiwas gahi adong ah. Ay, asa si Kwan? Diwasa sa nang gahi dong. Sama ni siya eh. Ako yabe. Yan ang gahi man ni Dublin. Ay sig abi tadi. Kabalo ka mo lugit birds? Hap gamay. Kaon ra may mong naibawaan dagway? Sakit ginang maprang yo. Bawal ako ra tighumok sa humok na bawal. Pahala na basta ka nagka-prank. Kon mo kung sara sa kajot kay. Nadagit siya in taon ang uwi sa bata. Bos lang da. Ponggol ka. Bos da Carlito. Lito tayong papa na. Sipin. Okay, wako gihilak food truck na mo. Kariyon mo gigigahon. Hiktan mo yang gabon. Staw. Staw ay. Muhilak mo. Apura ka guys. Hiwiya ka dong pares? Hiwiya ka? Kay sundang ani John. Ah, sundang deh hiwi. Wala nun. Wala nun ang sundang. Oh, dire ka wal honon dong pares? Kisa ditong kaparian ako. Manoy ma? Mami. Ah, Kaya Genesis mo to. kay Genesis. Oo. Walag tuo. Ako nagkaon ako. Ay, bigyan niya. Nicolo, ka na, Nicolo. Gutom na. Wala lihig bitin ito, Col.
Agar-agar gapon mo kita ubitin niyang baka. Inyo day. Uy. Karuin at bang. Ila kang kuan Buang inyo din no. TC. Ay na tisi dapat. Ato at bang mujud. Ilang niyong. Ilang niyong din no. Ito ay, buwang ka. Mas na kanyo ka sa inyo. Si anak ba? Sulod pa. Aray, kanda. Ah, ikaw lang lagi. Meka. Mari do. Kaya, tigbaik-bag ka. Wala ka. Basta na prank ka na mo. Napay away-away buang. Napit ang ite ko ah. Napit. Halas Nicole jud. Doon na dyan. Tagkinintos biyang usa na do. Tanaabay yung bunot ya. Ay napit. Wala, hapit. Wait, tahog ba? Kupot pagid siya. Like suga-suga daw. Hawak kamay. Yeah. Walang hindi. Diyan ka to. Kapit ka siya. Kapit lang mayor. Tungatan ako like eh. Dara. Dara pa na. Lay. Ikaw nang pa na. Lay. Ay, ikaw na ba yung video board? Nagkaon. Sa man eh. Kaon. Manghod yung taan niya. Okay na niya. Ba naman yung manghod ani? Puro tanong ko sa butong. Oh, kahurot na naman siya gusto. Karoon ka mo kabantay. Lahi ito na kuan ni gatas god. Lain naman sa itong round. Lay na siya ito nakakawa na. Gaub-ub na siya gahapon tubo, gala sandalag ub-ub. Ma'am. Kanong tagay ko ni? Pero sa anak kan akay tanong. Siya taga Toledo na oh. Dapat sa Toledo. Toledo man din na iya. Dapat sa Toledo? Sabi ko. Ajan! Tabunok ra man na iya. Napit. Utupan ra mo dan. Lay ra kay ni Goldo. Yadugay na po ni siya kauli. Grade 4 po siya. Putot! Tuh, si Regine. Ha? Regine. Anong ulit na? Wala, tuh. Abas. Kaya nga ligo, diba? Dahil lagi ni. Langklet? Atsas! Ay, Yeah. Dahil lagi ni dong. Pati wa si Jun sa nimo tilay kay luwi lang Jun iya po Jun. Tiwas ton. Gahi man. Anong gahi din yan pumoy-pumoy? Kung ako'y magtugtog og gabi, wala sa mga unay. Wala ay makaon. Ako ang ganaman nagkaon. Si isang sundang dong mo. Natag na yung nani mo Jun. Alas ah. Right, buto. Right man rin. Kahit pare anak daw. Kahit pare. Ano? Si ka daw. Malatan biya ning nangka. Bro gunuan mo na una lagi. di sundang ni palit ito sino anak kay para kuna. Kinahan siya sundang na yan, sundang. Pwede ba ni ihimughat ang ko ano nangka ba? Latan. 5 ra kay si palit. Latan. Una man niya. Nasama si lister na naman ano. Dili na mao pag Sinang luspas lister na looy mata na. ka ng third one para mo Himagpayag. Nang luspas. Ngano ka tesa? Kita ay ngano ha. To na taop ang kuha. Dai mata no. Kuya man kuya man yung so. Ata na gutsin. Ay bidisin ah. Iwan ta pa. Awa. Ibutan ta ni dry ice lang. Naman ra abi. Si ka. Si aga. Daghan lagi dong pares. Dala tubig. Ang gamuha ko gani dong pares. Birthday masan. Birthday masan. Ilo lagi to board. Ilo lagi to. Kanto ni mangga. dai mangga. Tungod ay. Wala gini taste ang mangga to. Sago na May biscuit. luto goy. Kita na po nimo. Biscuit.
Ay, utay, Roy, oy, lain naglami. Wawan na kanimo do. Ayaw lagi. Shin. Shin. Ay, sikon kan subang. Ay, pagdita rin, pagmama. Ito, yan o, tirada na. Magmamasin ani mama. Ah, Sila na, magmama na. na. Ate pa na siya. Tita, pag ganyan na, naka-improve na. Tita, yay! Akong papa manggani, kuya. Kuya niya bago pa niya gipapa kay giparadaan. Yay! Mupapara kag padadaan, boss. Mupapara kag padadaan. Ang kuya oy. Kuya, uy. Lain. Malubara sa chat pa. Ito pa siya nagkapapag-chat niya. Nagpadadaan. Kaya nagsabi dahil nang basta padadaan, no? Yan ang ginawa, Frank. Kuya na may iyahang tawag dito pag uli. Kanay, buto pa na yun. Ibot nila yun. Nasuksok mo lang sa doon diha. Ba't ka man din nakagising siya? Ito ka man ang kanon mo. Upat ka do pang gambakan ha. Diyan, Dave. Mas yung tungod. Pamatiri ra dan. Kubano. Handa. 15 minutes. Kantamig. Kaaganda. Sa tuloy mo ganda dito pa ng cellphone. Hmm? Artista na, Buwag ibangan ka na. Puno man, kuaanan man Anay, ang sabaw. nataktakan siya ate ni mo og balhibo. Hala, nataktakan og bulbul. La. Gidugo ra ba na siya? Gidugo yun. Ambi ko na, John. Dong ana dong pag ana bagay ako ana unang tubig. Dara do. Apas luyo nimo. Ambi ko na kuan, John. Dong ana dong ha diri bagay ako imnon dira ang tubig. Kini? Nakapalit mo guys, wala. Kini? Naana diha lang. Ano na ay? Hala, kana ra lagi. Wala ling ay. Sige, so. Wala yung laglag. Ato ba na ano rin bagay bagol. Ako inon.